Nagi-pa-deliver nga mga item nga worth of 10,000. Isa may pangalan nag-deliver. Wala po yung nakabutang ang pangalan, ma'am. Ang nakabutang lang, receiver. Kasi nga wrong send na siguro, sir. Wrong send, wala gitext, kailangan nga wrong send. Dako ni nga karton, duha ka buong karton, ma'am. Kasi parehas ano na balita sir ba Na mga scam. mga scam niya. Or sa mga Na dito yung mga illegal na kuan, illegal drugs. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Ma'am, good morning. Video lang ko, ma'am. Kaya mag-ipa-deliver diri sa imo, ha, ma'am? Ha? Nagi-pa-deliver nga mga item nga worth of 10,000. Lagi na sa atin. Diri mo gipatod sa palili. Ay mo sa atin mo? So, mag-video lang ko, ma'am. Kaya dako mo nga amount, ma'am. Ipa-deliver diri karon. Isa may pangalan nag-deliver. Wala po yung nakabutang ang pangalan, ma'am. Ang nakabutang lang, receiver. Server lang. O, Susan. Kasi nga wrong send na siguro, sir. Wrong send, wala gitext. Kaya naroon nga wrong send. So, nakikaila na ilaing, paano ba? Susan? Tampipi Lopez? Sa dito mo. Naon sama ni ma'am. Diri man si mo, ha? Palili, sir. At ma'am ako sa German Lantixing nga eskwelahan. Purok dos. Dako ni nga karton. Duha ka buong karton, ma'am? Tawagan sa sir ha. Ano mo yung anak na wala diri po? Balita sir ba Na mga scam? mga scam niya. Naday sulod nga mga unsa din ka. Oo. So, mo lagi sa mo, ha? Naday yung mga unsa din ha. Illegal na kuan, illegal drugs. Pwede na po tanaw na to, ma'am. Yat, tanaw na to kadali, ma'am? Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo, may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Sumama yung buntag o happy 60th birthday. Senior na yun. Pero dili man halata sa dagway. Para pag 50. Pag pailaila dahil may mama ko dahil si MM and kaya si Abby. We are from AM Amigos Flower Shop. So namin dili karon para maki-celebrate sa imuhang birthday. Pinaagian yung sorpresa. Luto na imong lechon dira. Kaya dili may maniod to. Gahapon pagihad among ka. Ay, gahapon pa di ay. Gi-advance Karon di din akong ay. birthday. So kabalo kag kinsay gahatag ani? Kinsa man paminaw nimo? Wala akong anak ko. Anak nimo admirer nimo. Wala day admirer. So nasa yung mensahe ma'am pero usa na ko basahon kantahan sa kanamog happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! So na sila yung mensahe ma'am. Basahon ako ha. So ana siya ma'am. Happy 60th birthday to my beautiful mother. Ma, I wish you have a lifetime smile and happiness. And I pray to God that He will grant you long life, good health, and more birthdays to come. It's just a birthday message for me. It's your special day now. Char. Ma, salamat sa tanan-tanan. O salamat kaayo. Labi na sa pagbantay kay Kuy-Kuy. Bisan og sipat og gahi og ulo na bata. Love Japon kaayo nimo siya. Og naay time na dili siya maminaw sa imuha. Og salamat sa imuhang pagbantay. Og bitaw ma, pag-enjoy sa imuhang birthday karon. Og unta ma, happy ka sa ako ang pa-surprise. Ana ka sa ako ang dili lang ka mag-birthday kay gastos kaayo.
Pero okay ra na maoy, nakaplano na ug naa na jud nay budget. Para na sa imuha ug ingana ti kakalaw. Basta happy birthday. ug I love you so much. Again, happy birthday. Yes. Sa anak. Birthday, ma'am. Tagal ko kag kayo pang lawas ni Daddy. Salamat sa tanan. I love you, ma'am. Happy 60th birthday, te. Wala ka nag-expect na inana di ay. Na-surprise ka. Kami rin mag nagsabot na nila ate. Happy birthday, te. Tagal pa ka. Daghang birthday ni Lord. Good health lang permente. O, in behalf kay ate, salamat sa pag-atiman niya koy-koy. Mura ito tiyo ikim pa. Sige. Kusga. Thank you. Ikaw mo, sabay mensahe ni mo sa imong mga anak ba? So, mana, salamat sa inyong pagpasa ko atiman. Sa ayo sa liyagon po mo. Salamat. Salamat lang. Ito lang? Yan, nag-request ra ba siya pasayawon daw? Nani mo takabalo mo sayaw. Sige, picture na lang. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyon ang Bigos Flower Shop lang doola